sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Alex. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, lahutay lang. Sa higala ayaw RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang ato matatampo nagdasingan nga Alex. Uy, si Pastor Newmil man yung nanawag. Hello, Pastor. Hello, Alex. Kumusta naman ka? Okay ra, Pastor? Narakarol sa inyo? Di ara gyapon, Pastor. Di amon ko ron sa Cebu. Unya, dako higala diri nga nagkinahanglang trabante. Usman ka na kag trabaho? Unsa mang trabaho, Pastor? Mag-deliver ka og tubig. Usman ka na ka? Mananghid sa ko na lang mama o papa, ha, Pastor? Dili mi musugot nga imuming biyaan din Alex. Ma, Nilarga na gani sa Manila ang uban nimong igsuon unya mularga sa Kaog Cebu. Ayaw na may biyahe din Dong. Kay wala gimi kauban sa mama nimo kung lakip ka mo biya usab namo. pa. Mao ba? Di mo sugot ang iyong mga gidikanan? Di lagi, Pastor, oy. Nindot ta kayo iyan, ha, o Cebu, aron sa makakita kong laing lugar. Pero unsaon man, di man musugot sila si mama o papa. Sige lang. Kung mausap gani ang una-una sa iyong mga gidikanan, bawalan ko ha. Kaya nakinahanglan man rin sila og dugang tao. Sige, Pastor, salamat. Ani naman tingali ko maniguwang din sa bukid, eh. Kay di man musugot sila si mama o papa nga. Muadto ko sa Cebu. Uy, si Kuya GR maning nanawag. Hello, Kuya. Hello, Alex. Musta naman mo niya? Okay naman, Kuya. Sa si mama ug papa, musta? Mayo naman. Sa may trabaho nimo? Na, palagi Kuya, eh. Kay di man musugot sila si mama o papa nga mularga ko og Cebu. Sa ato pa nagsigil na nagkagpabuhi niya. Oh, Kadako na muglawas niya, niya, dili ka mangitag trabaho. Uy, pangitag trabaho, uy. Sige, pabuhi na sa itong mga ginikanan, gitikuha na ka. Kuya. Di nagyog kang magpapugong Dong. Mular ka ninyo kag Cebu. Mularga na lang kong Cebu pa. Kay sakit kig sinultihan ng uban akong mga igsuon. Wa na may mahimo. Kay di ka magdid magpapugong. Pag-amping dito sa Cebu, ha? O ma, og salamat kayo ninyo. Pag binuutan lang yun din sa mong trabaho, ha, Alex? Pakita nga mga ikang trabaho. Ano sab, di ko mauwawan kay ako bayaan ng paso di mo din eh. Ay kabala ka, Pastor. Magbinuutan ko din sa akong trabaho. Ay, salamat kay nahumanagid kog deliver og tubig. Mag-Facebook sa kubi kay wa pa may i-deliver. Uy, unsam ni gipusa akong igsuon? Namatay ko no si Papa. Odong, wala na si Papa. Patay na. Kinsa may nagpahibawan na mo, te? Nama ko'y mga amiga nga tuwa sa ato. Ilang kong ipahibaw. Inuo ko. Unsa man kay namatyan ni Papa? Pauli na lang, Dong. Kay
mauli sad mi. Sige te, pupauli ko sa ato. Pa, ganong nahitabo manini mo. Ma, ganong namatay mo si Papa. High blood pa yang inyong amahan. Ugwa ko din sa ato sa niyang giatakin siya kay nagbalhin ko sa baka. Sa akong pag-uli, munalay akong nakita nga nagbuyon ng inyong amahan. Di ba umta ka nga high blood nga itong amahan? Ganun yung sa gibiyan, Alex? Ganun nga itong siyo kang Cebu? Ako ba inyong basulon nga namatay si Papa? Kuya, di ba nasuko ang maganako kay gadako lang akong lawas unya nagsigil akong pabuhi nilang mama o papa? Mahimo ba? Ayaw na lang mo pag binasulay. Mahimo ba? Ayaw mo pag-away? Wala tayo mahimo kay patay ng inyong amahan. Ato na lang dawaton nga wa na siya. Human naman ang lubong sa inyong amahan. Ang imong mga igsuon na malik na silang mga trabaho. Ikaw, kanos ang magkamubalik sa imong trabaho. Di na ako mabalik sa akong trabaho, ma. Ang ano man? Di na ko gusto nga masubli pa ang nahitabo ni Papa. Nausa ko sa ilang gibasol sa iyang kamatayon. Unya o sa may imong plano ron. Anhin ako din sa ato, ma. Uban nanti ka. Ako ka, anti manon. Hangtod na sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi, ma. Alex. Ang kinabuhi ta ni ining kalibutan. Akong nahuna-huna nga luoy kayo nga akong inahan nga akong gibiyaan. Mao nakahukom na lang ko nga magpabilin din sa bukid aron pag-atiman sa akong inahan. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tambo. More power sa RMN. Mao ko mga higalan kaagi ni Alex nga taga San Carlos City, Negros Occidental, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, Lahu Thailand. Sa